Marami din po. So, yan na lang isa. Sa ibang bansa. Hindi siya mabalhin diyan. O bakit hindi si Dito Mister? sa ako ang balay. Hindi siya mauban. Ang video ko. Mama, may nabilin di ari. Ayaw na mag-abroad, pero mami, 9 years Hindi ako rin ipakuan. wala kayong balak bumalik dito. Kung pag umangkon. Bisita mi diri sa balay sa akong mama, ha? Ano na akong videohan, ha? Ako lang videohan. Kanipod nga. Pag umangkon, amot ahan. Nga dakaw ni bataan ni. Gaya sa iyang amahan. Ano ni balay sa akong mama diri. Sa iyang payag. Di nang gitaon siya uban sa mga askulabihon. Dini tulog din. Uy, bili na ako iko anak kong balay dito, bala ingo apo yung balay ko. Di na ako kung anong gubang balay. Mao gyud iyang kuan gyud nga dili gyud siya mo. Dili lagi gyud siya mo balhin ang laing balay bisan pa siya mga anak kay bahala daw kuno ang ingani na iyang balay. Kay iya gyud ning ilab gyud pag-ayo. Ma'am sa mi kasulti. Wala sulti lang kay gibidyohan man kanato. Unsa man ma'am, uban ka sa kuama? Dito lang tapuyo ma. Rabihon ma. Kina ma. Ikaw na kong balay, loy kayo. Ikaw. Sige lang. Kayo. Ay ato lang doa-doawon diri. Yung ilaga din, yung halat. Ipuy-an naman tayo ni ma. Kaya pito halat si Adjo din eh. Ah, di ay. Yung taboy siya ng tulog taboy niya. Hala! Ngayon nag-grade. Ano gini iyang balay. Namatay na akong papa. Wag yung tao na repair. Gano'n po kayo kadalas na mag-usap? Ang iyang kauban di ari o. Ang iro. Kaya akong manghod to. As kagayan po na nabaho. May manok. Napayang manok kauban o. Dara. Ganito rin po kalaki yung video call. Mara ni iyang kalipay. Bisa galisod ta niglakaw. Para na rin katabi. Ay baya. Ay unta pero di man ginuuban sa unsaon. Nag-o-off lang po kayo pag wala. Yun mo uban diri. Ito sa amo ang balay. Ano iyang CR. Meron naman sila schedule. Mami, eto po, wag po kayo malibigla. Ayan balay. Ano iyang balay. Apo mo. Ba talaga? Oo. Ayan o, panoorin niyo po. Aloy, bi ako sa mama, pero di man yung uban sa mua. Oy niya, o timora po mi. Nakahatod lang yung may diringgas siya. Ang iyahang balay. Buti nagsalita sila, hindi akalain natin picture. Picture frame lang yun. Ayan. Yun yung pinakamahirap Ayan, sa isa puntahan. lang yung apo. Minsan nga, napagpapalit na ng Matching kawayan. Pakialam sa anak. Hindi naman walang pakialam. Mas naligo yan yung apo. O, mami, ano po gusto niyo sabihin sa mga